Prayer of preparation for Mass. In the name of the Father, and of the Son, and the Holy Spirit. Amen. Almighty and ever-living God, I approach the sacrament of your only begotten Son, our Lord Jesus Christ. I come sick to the doctor of life, unclean to the fountain of mercy, blind to the radiance of eternal light, and poor and needy to the Lord of heaven and earth. Lord, in your great generosity, heal my sickness, wash away my defilement, enlighten my blindness, enrich my poverty, and clothe my nakedness. May I receive the bread of the angels, the King of kings and the Lord of lords, with humble reverence, with a purity and faith, the repentance and love, and the determined purpose that will help to bring me to salvation. May I receive the sacrament of the Lord's body and blood and its reality and power. Kind God, may I receive the body of your only begotten Son, our Lord Jesus Christ, born from the womb of the Virgin Mary, and so be received into his mystical body, and numbered among his members. Loving Father, as on my earthly pilgrimage, I now receive your beloved Son, under the veil of the sacrament. May I one day see him face to face in glory, who lives and reigns with you forever. Amen. In the name of the Father, and of the Son, and the Holy Spirit. Amen. Paghigugma sa Ginoo, ang sinugdanan sa kinaadman, ang iyang kadayganan, magpabilin sa kahangturan. Himayao nato ang Diyos, siya atong pasalamatan
sa panagtigom natong tanan nga iyang mga anak. Paghigugma sa Ginoo ang sinugdanan sa kinaadman, ang iyang kadayganan magpabilin sa kahangturan. Maayong good morning. Welcome sa Santuario Eucharistiko. Uban sa tanan natong mga intensyon, uban sa inyong intensyon alang sa kaayuhan, uban usab ang inyong, siyempre inyong mga sakit, inyong mga kaparentihan, inyong kahigalaan sa paghalad ining aton santos nga misa. Ato sabi apil ang mga kalag ni Lorna, Julio, Gemma, Juan, Erenia. Sa ngalan samahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maana kaninyong tanan. Maana usab kanimo. Mga igsoon, kining tubig gamiton aron pagpahinumdom nato sa atong bunyag. Pangayoon nato sa Dios nga panalanginan kini ug nga magpabilin kita nga makanunayon sa Espiritu nga iyang gihatag kanato. O Dios among amahan, ang imong gasa sa tubig naghatag sa kinabuhi ug kalunhaw sa yuta, nagahugas sa among mga sala ug nagahatag kanamo sa kinabuhi nga nayon. Nangamuyo kami kanimo karon nga imong panalanginan kining tubig ug nga imo kaming lig-onon karong adlaw. Bag-uha sa buhing tuburan sa imong kinabuhi dinhi kanamo ug panalipdi kami pinaagi ni ining tubig sa espiritu ug sa lawas aron malingkawas kami sa sala ug moabot nga na kanimo aron pagnawat sa imong gasa sa kaluwasan. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. O Dios nga makagagahom, nangamuyo kami panalangini kining asin, maingon sa imong pagpanalangin sa asin nga naghatag sa tubig, pinaagi ni Propeta Elias. Bisan diin isablig kining asin og tubig, papahawaa ang gahom sa nautan, ug bantay kami kanunay, pinaagi sa imong santos nga Espiritu. Kini among ipangayo, pinaagi ni Kristo, among Ginoo. Amen. Ang Dios nga makagagahom maghinlo unta kanato sa atong mga sala ug pinaagi sa Eucharistia nga atong saulugon, maghimo kanato nga takos sa pagpakigsalo uban kaniya didto sa langit ng gingharian. Amen. Magampo kita.
Ginoo, si Santo Domingo, pinagi sa iyang mga pahanungdan o pagtulunan, magtabang unta sa imong simbahan. Mahimo unta alang kanamo nga santos nga tigpangama. Siya nga bantog nga magwawali sa imong kamatuuran. Kini among gipangayo, pinagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimog sa Espiritu Santo, Dios nga sa hangtod sa kahangturan. Amen. Gikan sa basahon ni Propeta Nahum. Ninibe, gisulong ka na, miabot na ang gahom nga mulumpag kanimo. Andama ang imong mga panalipod, bantay ang dalan, pangandam alang sa gubat. Pula ang taming sa mga sundalo nga misulong kanimo, ug pula usab ang ilang gibiste. Nagpangidlap sama sa kalayo ang ilang mga karwahe, ug nagpanikad na ang ilang mga kabayo. Alaot ang siyudad, di naghitak ang pinatyanay, napuno sa mga bakak ug inilog, ug walay hunong ang pagpangawat. Pamati sa hinagiyos sa latigo, sa kabanha sa ligid, sa nagdagan nga mga kabayo, ug naguntol-untol nga karwahe. Misulong na ang mga kabalyero, nagpangidlap ang espada, ug nagsinaw-sinaw ang bangkaw. Daghang nangamatay, nagtipunog ang mga haya, ug dili kini maihap, nadagma sila sa mga patayng lawas. Labayon ko ikaw hugaw, ug dumtan ko ikaw, ug huymoong talan-awon sa katawhan, ug ang tanan nga motan-aw kanimo, mulikay ug moingon, nagunob ang Ninibe. Kinsay mohilak alang kaniya? Asa ako mangitag mga tawo nga mulipay kaniya? Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Ako ang magpahamtang sa kamatayon ug maghatag sa kinabuhi. Ako ang magpahamtang sa kamatayon ug maghatag sa kinabuhi. Hapit ng adlaw sa ilang katalagman, ug ang ilang kamatayon duol na kanila. Sa walay duha-duha ang Ginoo magbuhat sa katarong, alang sa iyang katawhan, sa iyang mga sulugoon maluoy siya. Ako ang magpahamtang sa kamatayon ug maghatag sa kinabuhi. Busa hikatunin ninyo nga ako lamang mao ang Diyos, ug walay laing Diyos gawas kanako. Ako mao ang nagadala sa kamatayon ug sa kinabuhi. Ako ang nagpahamtang sa mga samad ug ang nag-alima kanila. Ako ang magpahamtang sa kamatayon ug maghatag sa kinabuhi. Bairon ko ang akong nagpangidlap nga espada, ug ang akong kamot mukuot sa akong gapasan. Uban sa panimalos, panimaslan ko ang akong mga kaaway, ug balusan ko sila nga nagdumot kanako. Ako ang magpahamtang sa kamatayon ug maghatag sa kinabuhi. Alleluia, alleluia, isulti mo, o Diyos, kay maminaw ako sa mga gipamulong mo. Alleluia, alleluia, alleluia. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Maanaa usab kanimo. Kinotlogi kan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Himayaon ikaw, o Ginoo. Unya miingon si Jesus sa mga tinunan, ang buot mahimong akong tinunan, kinahanglan nga hikalimtan niya ang iyang kaugalingon,
pasano niya ang iyang krus ug mosunod siya kanako. Kaya ang buot magluwas sa iyang kaugalingong kinabuhi, mawad-an hinuon ni ini. Apan ang mawad-an siyang kinabuhi, tungod kanako, makabaton ni ini. Kaya mamakuha ba ang tao kung maangko niya ang tibok kalibutan, apan kawad-an siya sa iyang kinabuhi? Wala gayod. Ang tao walay bisan unsa nga ikahatag aron mabawi niya ang iyang kinabuhi. Kaya anak sa tao, hapit na moabot uban sa himaya sa iyang amahan. Kinuyugan sa iyang mga anghel, ugon niya, balusan niya ang tagsa-tagsa sumala sa iyang nabuhat. Hinumdumi kini, dinhi ani ay pipila nga dili mamatay, hangtod nga hikit-an nila ang anak sa tao nga moabot ingon nga hari. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw, O Kristo. Diha sa maayong panglawas o sa sakit, grabe man o dili, kita kinahanglan nga magpabilin nga mga tinun-an ni Jesus. Dinhi sa atong Ebanghelyo, atong nadungog kining gitawag og cost of discipleship. Bili sa pagka-disipulo. Kung sa man kining kung atong tanawon ang bili, cost or value, kamahinungdanon. Ang bili usa ka kamahinungdanon nga description diha sa usa ka butang. Ang kamahinungdanon sa pagka-disipulo. O gibutang ni Jesus dinhi ang pagka-disipulo, pagka-tinun-an o pagka-sumusunod niya, mao ang pagpasan sa krus. Pagpasan nato sa atong krus. Usa sa mga krus nga atong gipasan, mao ang atong mga sakit. Grabe, kay dili lamang kini balatian sa lawas, kundi maapektuhan pagayod ang pamilya. Maapektuhan ang relasyon sa usag-usa. Maapektuhan ang pagpuyo diha sa panimalay. Maapektuhan ang inyong mga plano. Maapektuhan usab ang inyong mga bulsa. Maapektuhan ang ang pagbati. Ilabi na kung wala gayoy kwarta na musamot ang sakit. Tungod kay bation naman og kaluoy sa kaugalingon, mag-self-pity na o posible nga madugangan pa ang sakit. Imbes nga walay sakit sa kasing-kasing, magkasakit na lang sa kasing-kasing tungod sa paghuna-huna nga walay ikapalit og tambal. Kining tanan, anaa naman kanato ato na nga gipasan. Apan, ato ba kini nga gipasan nga nagasunod kita kang Jesus? Kaya doon na may uban nga nagpasan ni ining mga palasanon sa kinabuhi nga wala nagasunod sa Ginoo. Busa ang gipahinumdom kanato karon nga kung unsa man ang ato mga gipasan sa kinabuhi, dili unta kana makapahamulag kanato kang Jesus. Magpabilin unta kita nga iyang mga tinun-an. Bisan gani diha sa sakit, kita nakaalagad o nagaalagad man gihapon sa Ginoo. Dili man kita makasulti nga unya nako mag-alagad sa Ginoo kung mamaayo na ang akong balatian. Dili sa ako mag-alagad sa Ginoo, Father, kay masakiton man ko. Dili. Tungod kay bisan pa diha sa sakit, makaalagad kita sa Dios.
ug espesyal kaayo nga pagpangalagat tungod kay kini gihatag lamang diha sa mga masakiton, hilabi na espesyal nga gihatag sa mga masakiton, ug mao kining pagpakig-uban sa kasakitan sa atong Ginoo. Susama nga atong Ginoo nagpas-an sa krus, nagpakasakit ug namatay. Ang mga kasakitan sa kining mga masakiton, mga balatian sa mga masakiton, usa ka pagpangalagad sa Ginoo kung iuban kini diha sa iyang kasakitan. Usa ka pagtuman sa misyon natong mga Kristiyano. Busa ang mga masakiton kung nagapas-an sa cross nga nagasunod kang Kristo gihapon, nagaampo, nagapanalangin, nagahalad sa kalibutan, alang nagahalad sa tanan nga mga balatian sa kalibutan diha sa inyong balatian. O gihalad kini ngadto sa Dios nan inyong gituman ang inyong misyon. Nagmatinud-anon kamo nga mga tinun-an ni Jesus. Mao kining gitawag nato ug nasayod na kita ni ini gitawag og Christian suffering. Kay do na may suffering nga dili Kristiyano. Pag-antos nga wala nagasunod sa Ginoo. Apan alang kanatong iyang mga tinun-an, gikinahanglan nga magpabilin kita nga lig-on diha sa atong pagsunod sa Ginoo, bisan pa diha sa atong sakit. Ug kini ang makahatag og kaayuhan kanato tungod kay nag-ingon man si Jesus dinhi nga kay ang buot mo magluwas sa iyang kaugalingon kinabuhi, mawad-an hinuon ni ini, apan ang mawad-an siyang kinabuhi tungod kanako, makabaton ni ini. Makabaton kita sa kinabuhi dinhi sa yuta, sa kining meaningful nga kinabuhi ug sa kinabuhi sa umaabot nga kalibutan. Pagdaygon ka Diyos, Amahang langit nun, ninggasan namong mga masalay pon, ang panubino nga abot sa yuta, ginama sa kamot sa tao. Dawata kining among mga halad, sa mga sala namo ikabayad, ang lawas dugo ni Jesus among Diyos, kinabuhing gihalad sa krus. Ihalad namo ang among kalipay, tanang kasakit, kaguol kabudlay, tan-awa o Diyos, og ayaw pasagdi, himo ang maimo kami. Tan-awa o Diyos, og ayaw pasagdi,
himo ang maimo kami. Pagampo kamo mga igsoon na nga ako ganyang sakripisyo, dawaton unta sa Dios samahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. Ginoo, sa pangama ni Santo Domingo, kaluy pagpatalinghog kining among mga pag-ampo nga among gihalad kanimo. Sa dakong gahom ni ining sakripisyo, liguna sa pagpanalipod sa imong grasya ang mga tigsabwag sa pagtuo. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo, among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Maanaa usab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga mahan, Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan. Angay matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay sa tanan dapit. Kay imong gitugot nga magsadya ang simbahan diha sa piyesta ni Santo Domingo. Sa ingon nga imo kaming gilig-on pinaagi sa panig-ingnan sa santos niya nga kinabuhi. Imo kaming gitudluan pinaagi sa iyang pagwali o gipanalipdan pinaagi sa iyang pangaliya nga makapahimuot gayod kanimo. Ug busa uban sa panon sa mga anghel ug sa mga santos nagadayeg kami sa imong kahalangdon sa walay hunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahoman, puno ang langit ug yuta. Sa imong himaya, hosana sa kahitasan, daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Hosana, hosana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag ni ining adto sa mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan ni ini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bago ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo ngay ula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhat na kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Manluluwa sa kalibutan,
nga nagtubos ka namo. Pinaagi sa imong krus, ug pagkabanhaw luwas sa kami. Aron paghandom sa kamatayon o pagabanhaw ni Jesu-Kristo, nagahalad kami kanimo amahan, nining pan sa kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga angayan, nga moatubang og moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Francisco among Papa, ni Antonio among Obispo sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsoon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan, himuha kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amoy ikaw nga daygon ug amoy ikaw nga himayaon, pinaagi ni Jesu-Kristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya ug diha kaniya. Gihatag na kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. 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 Gitudluan kita ni Jesus sa pagtawag sa Dios ug atong amahan, busa mangahas kita sa pag-ingon. Amahan namo anaa sa langit, pagdaygon ang imong ngalan. Umabot ka namo ang imong gingharian. Matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalan-on namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlawa, ug pasayloa kami sa among mga sala. Ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo. Ug dili mo kami itugyan sa panulay, hinunoa luwasa kami sa dautan. Mga-ayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming lawason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw ni ining panahon na, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesu-Kristo, among manunubos. Kay imo man ang gingharian, ang gahom ug ang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesu-Kristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, maanaa kaninyo. Maanaa usab kanimo. Ipakita tam pag-inig suunay. Cordero sa Dios, nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaloy kami. Cordero sa Dios, nga nagawagtang sa mga sala
sa kalibutan, kaloy kami. Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw, sa kalinaw. Kini maong kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan ang ginapit sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dila ko angay mokalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Kini maong akong lawas, nga kung gihatag sa inyong kaluwasan. Dawata kini, dawata kini, sa akong handumanan. Kini ang akong dugo, giula sa inyong kapasayloan. Dawata kini, dawata kini, sa akong handumanan. Niining langit nung kalanon, gidawat sa kabus. Ang saad nga way kapakyasan, sa namatay sa krus. Kini maong akong lawas, nga kung gihatag sa inyong kaluwasan. Dawata kini, dawata kini, sa akong handumanan. Kini ang akong dugo, giula sa inyong kapasayloan. Dawata kini, dawata kini, sa akong handumanan.
Magampo kita. Nining paghandom kang Santo Domingo, mikalawat kami sa langit ng sakramento, Ginoo. Itugot nga ang imong simbahan, uban sa timos nga debosyon, makatagamtang sa gahom ni ining sakramento, ug nga makatabang unta sa pangngama niya, kansang mga wali nakapalambo sa maong simbahan. Kini among gipangayo, pinagi ni Kristo, among Ginoo. Amen. Aduna kitay hiling na dayon o pagtapion human sa misa dinhi sa tungga. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Maanaa usab kanimo. Ug manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Amen. Tapos ng atong misa, manglakaw kita og aton dado ng gugma ug kalinaw ni Kristo. Salamat sa Dios. Magampo kita. Amahan, sa ang imong anak si Jesus nakadawat sa among mga kasakitan uban sa iyang kasakit alang sa kaluwasan sa kalibutan. Patalinghogi ang among mga pag-ampo alang sa among mga igsuon nga ania dinhi ug sa tanang mga masakiton. Iuli mo unta ang ilang maayong panglawas, aron nga malipayong makapasalamat sila kanimo dinhi sa banay sa imong katawhan. Kini among gipangayo, pinagi ni Kristo, among Ginoo. Amen. O Ginoong Jesus, miingon ikaw nga ang usa ka timaan sa gahom nga mabatonan nila nga nagtuo kanimo, mao nga sa imong ngalan itapion nila ang ilang mga kamot sa masakiton ug mamaayo sila. Patalinghogi, Ginoo, kining pag-ampo sa mga nagatuo kanimo ug diha sa imong kaayo ug kaluoy, ayuha ang ilang mga sakit, ilabi na ni ining imong mga alagad. Itapion ang imong tuong kamot ni ining imong mga katawhan nga may sakit, aron kumbalikan na sila sa maayong panglawas ug kusog. Maghalad sila kanimo sa kinasingkasing ug makapahimuot nga mag-alagad sulod sa tibuok nilang kinabuhi. Kini among ipangayo, pinagi ni Kristo, among Ginoo. Amen.